Usa ka dili edukado nga amahan ang niadto sa mang-ayuhay og cellphone ug didto iyang gipatan-aw ang guba sa iyang cellphone. Dayon ning gikilati sa mang-ayuhay apan didto iyang nakita nga wala kini guba. Dayon ni niyang giuli sa tigulang ug giingnan. Okay ra man ang imong cellphone, wala may guba ani. Nihilom kadyot ang palibot samtang gidawat sa tigulang ang iyang cellphone ug wala pa gihapon nawala sa iyang panagway ang kaguol ug dili siya makatuo nga wala kini diferensya. Taod-taod niingon ang tigulang sa makaluluoy kaayo nga tingog uban ang jutay nga mga luha sa iyang mata. Kung wala pa kini diferensya, nganong dili man ko makadawat og tawag gikan sa akong mga anak. Kay ang tinuod mga amiga ug mga amigo, dili cellphone ang naay diferensya, kundi ang personal nga koneksyon sa iyang mga anak ngadto sa ilang amahan. Moral, kung asa man ka gidala karon sa oportunidad, ayaw kalimot pagpangumusta sa imong mga ginikanan, kay dili jud mawala sa ila ang kaguol, kamingaw ug kabalaka. Labi nagnaata sa layo. Garbo nila ang imong pagpanikamot, kalipay nila ang imong mga kabot. Apan ang imong presensya o tingog, maoy labaw nga makapahimuot. Maayong adlaw.